Lain nga pangandoy sa tao, kitang mga tao, in relation sa material nga butang, labi na ginang kwarta, gusto kitang madato. Gusto kitang mudaghan ang atong mga possessions or mga gihuptan nga mga kabtangan. Gipangutan na imong tupad na sa maroy pangandoy nimo mudaghan imong kwarta o mahurot. Kano pangutan na. Way ang tao nga saktong pangisip, normal og pangisip, gusto kong mudaghan ay. Kung naalang yung kahigayunan nga mudaghan, gusto gyud ko. Muna ang Ginoo ni hatag o pamaagi aron mudaghan atong kwarta. Unsa may gibutang diri sa unang pagbasa, pinaagi ni San Pablo, ingon siya, ang nagtanom og jutay muani sad og jutay. Nya ang nagtanom og daghan ani sa daghan. Mao gyud po na ako, commerce man ko, accounting, usa sa mga commerce, principle sa atong commerce or sa atong trading nga invest more and earn more. Invest little and earn little. Simple mathematics. Nakaron ang pangutana, unsay atong i-invest, niya asa nato i-invest, asa nato itanom, o unsa man say atong itanom. Gaya ka na ba? Aron ta madato. Apananom og lubi, hudta ng imong 50 ka hektarya, tamni naglubi. Ang sabi mo hitabo, daghan kayo kag kupras, daghan kay kag maani, madato din ka. That is our normal. Kanang imong pila ka hektarya diyang luna, tanomi naghumay, tanomi nagmais, tanomi nagutanon, ibaligya. Kanang imong kwarta i-invest na diha sa kanang kompanya nga na mga stocks na nindot kayog earning, mudaghan na. That is our normal principle. Si Kristo ni hatag og abnormal principle. Unsa man? Ipanghatag aron mudaghan ang imong kwarta, madato ka basta magsigi kag panghatag. Unsa man hay may inyong sundo ani? Kadtong i-invest niya tiguma dayong ginansya o ang kang Kristo nga ipanghatag, sige yung panghatag, mag-anam gyud kag kadato basta magsigi kag panghatag. Hay may inyong sundo na. Ay, klaro. Gibutang diri. Ang tao kuno nga matarong kanang nagsigig panghatag, matud pa diri kanunay siyang magpadato kaninyo aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Si San Pablo ba ningon siya, sige gyud hatag kay inigsigi na tong hatag, sige sa tag kadato, padatuon tag mais Ginoo kada gid adlaw, madato gyud ka. Pasabot di gina mahubas ang sige nimong hatag. Pangita kuno mog dato nga mo spend og butang lang nato mga 100,000 pesos kada adlaw aron ipakaon sa mga tao na tingali pero ambot pila ka buok. Si Mother Teresa of Calcutta, sa kadaghanan ng iyang giatiman, gamay ra ng 100,000 nga worth sa pagkaon og tambal nga iyang ihatag sa mga giatiman nila tibuok kalibutan kada adlaw. Pero pila ray puhunan ana ni Mother Teresa, matud pas istorya, $2.
pagbiya niya sa iyang congregation sa Our Lady of Loreto mantinga ito, gadara siya $2 aron mosugod sa iyang paghatag sa iyang serbisyo sa mga poorest of the poor. Ug gikan atong adlaw nga nisugod siya alagad sa poorest of the poor, nga wa gid siya kadto yung $2 ang iyang gihurot og invest, nahimo na karon nga ambot pila na kana kay murag sobra naman tingali 1,000 ka mga centers ang ilang natukod tibuok kalibutan. Sobra na tingali na mga 100,000 or 200,000 ka tawo ang ilang giatiman nya, og mukaon lang na og tag pila expenses usa ka tawo nga mukaon. Butang talag 100,000 na ilang giatiman, mga bata, mga tiguang, inana. Mga pila ka kabuok, pila kay konsumo ana kada adlaw. Paigo ka ang 50 pesos kada adlaw, kaon. Butang talang yun 100. Ya 100,000 kabuok. Pila na na. Sige, multiply. Di man sa mukha mo multiply noon. Pila na na. Onya, napay tambal. Ang tambal pa di ay. Napay bayron nun sa suga sa ilang mga centers. Ana. Imagine na. Kada adlaw. Wa man ay income kay sa pag-income anang na nag-ana diri ang laway, alsahonon, paporting mga dauta. Nya dili pag ginaigo nga kanang naasod sa ilang centers ang ilang giatiman. Mangadto pag gina sila ang mga suok-suok, mga slums, tigumon at least once a week or once a month kanang mga rugby boys, kanang mga adik, ilan ang tigumon nya ilan ang padua-duaon in one day, nya ilang tagaag pagkaon, tagaag ginagmayng katekesis, human buhian ra pod na nila. Suyo pa sa nangatog rugby, ilan na sa nang tigumon, hangtod nga pipila ato sa siging katekesis, mamiya dito sa ilang adik-adik og mo alagad na diha sa ilang center. Wa gyapon ay kwenta-kwenta nya di pa naigo sa akong kasinatian, mangadto pag gina sila prisuhan kay at least once a month mag-feeding dito, manghatag anang spaghetti o kanang naang sandwich bread sa tanang mga piniriso nga ilang adtoon. Sa una dito mi sa Talisay City Jail na ang mga madre diha sa may suba, Despasil ba. Mingon na pader, mag-feeding ta misa kuan pader sa prisuhan, iato lang namo kanang magmisa ka. At kuyog mingat to. Ako dupa-dupa niya og naihatag kolekta, ako ra sang ibulsa. Pero sila wa magdupa-dupa, gabit-bit sa mga kaldero pertindag kuha aron ipanghatag sa mga inmates nga niabot og mga 600 to 700 kabuok. Imagine na ninyo. Murag ko mauwaw usahay kay ako hinoong siging dupa, siging kolekta, wa gyud ko mag-feeding sa mga piniriso. Pero sila hinoon nga way kolektahay, dapay giatimang mga bata nga daghan kayo, napag yung mga ginikanan sa mga bata nga porting pobriha, mangayo pagid nila, ila pagid tagan, makahatag pagid sila dito. Nganong nagsubra-subra mang ilang kwarta o ang ilang bahandi, kay wa man sa problema, sige magyong hatag tanan. Hastagod mga lungon, astilan. Pangayo ka mo, hapit na mo mamatay, wa mo'y budget. Pagpa-reserve mo daag lungon sa may kuan. Ambot na pamantingin na karon dito mismo umawan, Father Pat Ornopia, kanang naaros mabulo, nga nag-atiman sa daanang murasag Mother Teresa ang batasan ba, sig atiman ana mga bata, mga orphanage, kana mga masakiton, santusonon sa kanas Father Pat Ornopia. Ana, oy, doon ay pobre kay dito sa bukid nga ang balay hapit na matumba desyuta pagkamatay sa ilang papa mating ito, wa may lungon, pangayuan bitang Father Pati to, gitagaan bitang ng lungon nga putaw ba nga purting mahala kana bang inig ukab nimo maggilak-gilak diha, magsigig siga-siga bastang lain na lagi tan-awon sud sa balay nga purting gamaya ang lungon murag murag panghaya ba sa cosmopolitan nga kuan ba kanang dagko nga mga lungon. Nakahatag sila ana. Ako kaduha sa akong gihatagan sa akong prison ministry, gitagaan sa kus mga madre og ganang
tag tagtulo ka sako nga special nga bihon kanang panahos Disyembre. Naku, nung hatag man ka aniter, ina siya, sobra naman pader. Naku, sobra ni. O niya, tulo ka sako siya, ipanghatag lang na natos mga piniriso pader. Naku, unahon ko naghatag ako mga volunteers, akong ipanagaan. Oh. Awa mo mo to. Mauna. Mauna, nga ningos Kristo, madato mo. Kinsa man gyud ang tinuod nga dato, kanang magsigig panghatag. Kay kanang pobre di gina manghatag. Unsa may imong ihatag og wa ka. Tanawa ng mga tao nga nagsalig sa kwarta. Moingon ka, gae ko kwarta, wa. Wa. Di sa to pa, wa sila ikahatag. Pero dagko kay balay, dagko kayo mga negosyo, pero iniganto nimo, mga ikaw kwarta, tamparusod ang sibalik-balik, wa, way kwarta. Way hatag. Ana di wa na hurot kay niyo man siyang wa. Na sila si Saint Francis, Saint Ignatius, sila si Saint Aloysius, kaning Luis Gonzaga o uban pang mga santos nga porting mga anak yung mga banggiitang dato o gamhanan sa katilingban atong ilang panahon, namiya gid sila. Mao sa to ilang investment kay pinaagi silang pagbiya og nagpuyo nga makililimos, magpakilimos aron ihatag sila mga tao. Mao to'y kinadak ang bahandi nga ilang na-experience. Gani gipakamatyan gyud ni San Luis ang pagsigig hatag ngadtos mga tao. Pasabot nag-awas-awas ang iyang grasya, siging hatag, apil ng iyang kinabuhi, iyang gihatag. Muna sayong ragyod kayong mahurot ning ato mga slots. Zaman, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ipalit og slot. And that is the greatest investment in life. Madato gyud mo ana. Ang importante nakasabota, gusto tang madato, hala, i-invest dihas Ginoo ang imong bahandi. Di gyud ka makabsan. Kanabitang mo komedya ko ninyo, 1984, second year college ko, taliwa sa tumang kakabos, nisugod ko pagpanghatag, pinaagi sa pag-organize og mga batanon dito sa among lugar sa Kahugan Youth Organization. Among ihatag, piso-piso. Ako gay number 1 nga siging hatag. Tanang activities, kinahanglag kwarta, ako'y mangitag kwarta. Bisag pobre kayo mi. Sugod ato nako nga sige nakog hatag, piso-piso. Kay tag-piso man ang among buwan adto nga sinking pan. Murag membership fee ba. Wa gyud mahurot ang akong kwarta sugod ato. Wa mahurot. Ni graduate na noon kog college, katrabaho pa jud kog bangko. Awa na, di na piso-piso akong ihatag. Pila naman? Gatos-gatos na. Dili na piso, gatos-gatos. O, ni-increase. Sige lang yapong hatag. Nya, nahurot. Wow, nahimo kong pare. Sawa pa ko ma-assign diri. Dili na gatos-gatos akong ihatag. Tausan-tausan na. Anong di man mumuto? Tausan-tausan na. Nya, sige lang yapong hatag. Na-assign ko dire. O, tanawa karon, di ba? Milyon-milyon na. Ambot lagong sa paisunod ang pasabot na ko ba? Tigil mahurot. Sige lang yung hatag. Ingka, di man gud na imo pader sa mga tao mana. Bitaw. Anaw lang nato pagsulti, pero sa tinud-anay, kung wapagi hatag sa Ginoo kining maong bahandi, kinsagong tawhana gikas Amerika nga wa kakita nato, Australia, European countries, and practically the entire world na dunay mga Cebuano speaking ng hatag na rin nato. Kinsagong mo hatag na
ug wa gid tandugas Ginoo para ihatag nganhi channel ra gid ta, rich in money as channel. Mo nay tinuod nga dato sa matas Ginoo, kanabang dato ka tungod kay agianan ka sa dagkong bahandi padulong sa simbahan. Mag-unsa man ang Mercedes-Benz nimo nga porting mahala or unsa pa nang kinamahalan rong sakyanan, Land Cruiser nga tag 7 million, nya way dagandagan, di nimo padaganon kay mahal kayo. Ang imong gisigihag sakay katong imong multicab, mo to'y mudahan nimo bisan asa ka, kay ayaw ng Land Cruiser kay madaot unya ng ligid ana, mahugaw na karilang multicab. Hay man roy mas dato or mas daghagihatag nga nimo nga serbisyo kadtong mahalon o kining multicab. Ang multicab nya asa man ka ganahan nga magsigig sakay sa multicab kay kadto mangingking man ka, di ba? Parihal sa nas mga dato nga dagko kay balay, purtig yung dato ang bilyonaryo, pero magkinto ta, di ta kapangayo bisag 1 centavo, magkinto ta. Mas maayo pa rin di aglakaw dan, sige laglakaw, nya adto nimo tagaan ay kag kanon, tagaan kag bisag lag tag 2 pesos, bisag tag 200, tag 100, mas malipay pataana. Ay daghang maglinya dinhi sa ato, mga mangayo, labi na inig adlawng Domingo, nya may ngano magsige mo magbalik-balik. Ay may manggo diri pa dir, makakuha kita ba nako. Unya ginagmay ra ba ni akong ihatag? Ay okay ra na pa diri basta ginagmay. 5 kilo rice paka pinag 200 nga kwarta. Ana, ginagmay nga hatag ba? Sige ato atong dagko kayong balay. Di ba iro ra mo paghot nimo dito. Nya inigtan-aw nimo anang klasiyas balay, mingon ka, ya, pobre kay na diya. Wa nay nahut, wa tay makuha diya. Dato ba pobre? Ang dato di ay kana diyang agianan sa grasyas Ginoo padong sa katilingban. O kinsa tong mosunod ana sa mas mga santos natong gipasidunggan, makatagamtam og bahandi nga dili mahurot, magsige ra ginag-agas siging agas hangtod muawas-awas sa kalipay ang katawhan. Ato nang ipangandoy sa atong mga leaders nga mahimo untang agianan sa grasya ngadto sa mga katawhan nga nag-ilaid sa kalisod, dili kay pangwartahon hinoon ang mga taong nagkalisod-lisod. Nay ubang mga tao karon ipa 5-6 pa gyud, sorry ha, mga nagpa 5-6. Ang kalisod sa mga maestra, ang kalisod sa mga government kana mga job order workers, gipangwarta pagyod aning mga mapahimuslanon. Naputos na intaws utang ang ubang mga empleyado, nagtrabaho anang mga ginagmayng kompanya, nangaputos sa utang tungod anang gipangwarta ang ilang kalisod. Luoy kaayo, hasta pa ang na-admit sa ospital, pangwartahon pagyod, pautangon pero tungtungan og daghan kayong dakong interest, hangtod birahon na ang yuta, birahon na ang balay, birahon ang mga sakyanan, hibulbulan in town ang mga kabos para magpadato nila. Iampo nato nga muhunong na sila ana, kay dako ang ilang punishment nga madawat gikas langit. Naot pa unta no, manindog na ta mga buutan.